Tungod sa Tutoy ba, nahimo ang pinakadako nga video sharing website sa tibuok kalibutan, ang YouTube. Kuyawa ni istorya, na may mga daghang video streaming platform nga ginagamit sa mga tao sa tibuok kalibutan. Pero para sa ako, og nakoy tanawon nga video, mamina og music, sa YouTube jugo paingon. Pero nganong sa Tutoy nagsugod ang YouTube? Well, technically, dili Tutoy, kundi Wantoy lang kay isa raman daw. Murag gindot ning istorya ba? So mamadi ay, tara, istorya ta. So ang tag-iya sa Tutoy, Wantoy, nga nahimong hinungdan sa atong gi-enjoy ron nga YouTube is way lain kundi ang manghud ni Michael Jackson, kinamanghuran nila sa infamous Jackson family nga si Madam Janet Jackson. Paldo na sabing mga sikay namba. Let's work together to improve our way of life. Join voices and protest. So sugda nato ang istorya syempre kang Madam Janet Jackson or si Madam Janet Damita Joe Jackson sa tinuod nga pangalan. Nga natawo atong May 16, 1966 dito sa Gary, Indiana, USA. Kaila naman guro taaning butusab kayog career nga popstar no. Ug dugang lang trivia, si Madam Janet is ang kamanghuran nila Michael Jackson sa napulo sila kabuok nga magsuon. Di na kay natutason yang istorya kay syempre diri ta focus ay ang Tutoy. Aw dili ba sa issue aning tungod sa Tutoy niya nahimo ang YouTube. So fast forward 2004, ang NFL or National Football League ug MTV nangita og buto nga mga artist ato nga time para perform sa Super Bowl 38 halftime show. Ilang gikuha si Madam Janet Jackson kay syempre nga di man kauban sila ni Justin Timberlake, Kid Rock ug pinakasikat nga model sa baby oil nga si Boss P. Diddy. Ug kani nga time, I mean NFL, MTV, halftime show, grabe ni kadako nga event ato to any artist. So karon ang nahitabo as an artist / kuya o nga artist, nakahuna-huna si Madam Janet nga dili siya gustog normal lang nga performance. Gusto niya nga buto gyud kayo yung performance nga mamilit gyud sa kaunuran sa mga tao sa tibuok kalibutan. So rehearsal sa sila si Madam Janet ug uban pang mga artist nga kauban sa performance. Ug sa hunahuna ni Madam Janet, gusto siya kanang pasabog mga bisag sa last part na lang sa act para mabuto gyud kayo ilang performance. So gitawag niya iyang wardrobe stylist or kanang mga magplaster sa ilang mga suoton ba para sa show mao na sila. Ug ang ilang nasabutan is ang last part sa kanta, kibali ending ba is bunluto ni Justin Timberlake ang iyang sanina para ang mabilin is ang bra nga pula ni Janet. Murag okay sab no, syagit gyud mga sikay naman ni. Pero ang nahitabo, wala nila gipahibalo sa mga organizers ang ilang plano. Kay syempre arte na sila, I mean di gusto up moments ba. So ilang gibuhat, ilang gisikreto guys. Pina-surprise kibali ba. Ug kani nga idea is grabe na ka 11th hour nga mismo si Justin Timberlake wala kabalo sa plano. Aw nakabalo si Justin Timberlake pero sa adlaw na gyud mismo sa performance, wala sila time para i-rehearse ang ilang plano. Pero ana ra sab si Justin karon niabot na ang adlaw ug oras sa performance guys, February 1, 2004. Patriots this afternoon begin a quest for their second Super Bowl championship in the last 3 years. Sugod ang duwa, hype kayong mga tao, bibo kayong mga tao syempre sa venue ug human sa oras kapin nga duwa, halftime show na guys. It's showtime na guys. Aw birada na yun si Madam Janet. Murag babuang ang mga tao oy. Lami mo kanta, lami mo sayaw, syempre, Janet Jackson na gud na. Ug ang tanan sa performance, smooth ra kayo ang dagan. Taud-taud di gawas sa sabdayon si Justin Timberlake. Samot na sab kabibo ang mga tao, syempre Justin Timberlake na gud na. Kanta, sayaw gihapon nga tirada, nga piti sab kayo. Ug giangkon gud nilang duha ang stage, guys. Ug ang pinaka the best pa gud ani nga part is kato ilang plano. Pag ending sa kanta, gibunlot dayon ni Justin ang sanina ni Madam Janet. Pero, di ba ang plano is ang sanina lang nga dapat mabilin ang puwa nga bra? Ang nahitabo guys, aksidente nga nalabnot apil ni Justin Timberlake ang bra ug nakita gyud sa 90 million nga mga tao sa kalibutan ug sa venue ang wantoy ni Madam Janet. 90 million live viewers guys, pastilan. By the end of this song, by the end of this song, by the end of this song. Like klaro pas clear good guys, god damn it. Ug syempre si Madam Janet shock sab siya. Ug dali-dali sab niya gitabunan sa iyang kamot ang iyang wantoy. Pero wa na naka-screenshot na siguro tong mga sikahinams. Dali-dali sab dayon nga gikat ang live coverage guys, liman kay 90 million live viewers. Pero wa na, kita na gyud kayong wantoy. Ug tanan sa NFL, MTV, CBS, tanan gyud sila natulala. Same sab sa mga tao sa tibuok kalibutan nga unsa man na may mga bata
Okay ra kami ra mga dagko. Okay ra kami nga mga boys. So sa sunod nga mga adlaw, nagpagawas og statement ang MTV about sa nahitabo. Apology statement ba? Ug si Madam Janet Sab nagpagawas sab siyang iyang video nga nangayo usag pasaylo sa nahitabo. Kay syempre buto no biya kayong issue, di ba? Tanang mga unod sa news is ang nahitabo gyud as in tanan, bisag asa ka nga newspaper mo tan-aw, asa ka nga channel sa TV mo tan-aw, maura gyud unod perminti sa mga news guys ang wantoy. Ug nahimo daw ni nga issue as pinakabuto nga istorya atong 2004 nga matud pas taga FCC niabot daw sa 540,000 complaints ang ilang nadawat about laway daw nga panghitabo. Aganing ana pa sila nga naara daw ang normal nga mga complaints sa tao sa libo ra kapin, pero karon 540,000 ladies and gentlemen. Ang mga tao palag, ang mga girls palag, ang mga mama perting palaga, ug ang pinakapalag sa tanan nga mura gid siya nabuang dili tungod sa kalagos sa issue kundi wala siya kakita sa wantoy guys taon sa ang kini nga Chuy is si Boss Jod, lalaki hamtong nasa saktong pangidaron, 24 anyos ug isa ka engineer sa PayPal, pero wa kakita. Ug syempre si Boss Jod iyang gilibot tanan mga website sa internet kay di gid makumpleto iyang pagka-Chuy ug di siya kakita ning wantoy. Search, pero wala gid siya makita guys kay syempre gipang-remove naman sa hingtugdan, di ba? So adto siya sa iyang mga amigo, ala siya part man nanap di man ako ma-search ang wantoy ni Janet. Aha ko pag ko kakita ba, basig na inyong kopya diha. Ana sang duha kakita mi part pero wa mi kopya sa blagi. Gipang-remove naman sa internet, sorry kayo. Ug didto nakaingon sila nga atay mo ra kinahanglan gyud ang internet ug website ba nga didto ra ang mga videos nga ma-view, share ug uban pa. Ug ang pinakakuyaw pag yun ani nila nga plano is ila ning himuon nga website guys para wa na Chuy pohon nga luoy nga di makakita sa mga trending. So kumbati dayon sila coding, designing or sa pay tawag ana sa mga computer guys para sa ilang video sharing website. Adlaw gabi adlaw ilang gibanatan ug pag-abot next year 2005 nahuman na gyud nila guys ug ilang gi-launch sa public ang YouTube. Ug ilang gi-upload ang ilang pinakaunang video nga Me at the Zoo, kita naman siguro man atong April 23, 2005. So here we are in front of the elephants. Cool thing about these guys is that they have really... Si Kuan Ragon si Boss Jod nasa zoo ba ug sa karon pa nakapanahon nag for today's video ba ug unom lang kabuan ang nilabay ang YouTube guys na ginayhinay og buto ug sa mga sunod nga bulan naanay 60,000 videos nga ma-upload kada adlaw guys, kada adlaw ha. Ug kaning panahon na dako na kayo niya kalihukan sa internet. Ug isa lang katuig ang nilabay pag-abot 2006, gipalit dayon sa Google ang ilang video sharing platform which is ang YouTube ug 1.5 billion dollars guys. Billion ha, biba. Grabe nga kwarta, paldo ang mga sikaynam. So nasab day usahay nindot nga resulta ning atong pagkasikaynam no. Imagine na gusto lang ka makita gwantoy, nahimo na kang milyonaryo. Ug nakahimog invention ang YouTube nga gina-enjoy sa mga tao sa tibuok kalibutan hantod karon ug sa mga sunod pa nga mga tuig. Sa kinabuhi di ay naalang ko'y nadumduman na akong nabasahan ba kaya kung gusto daw ka mahimong maayo nga negosyante or entrepreneur, unahag pangita ang problema ug didto na dayon tagaig solusyon. Ang solusyon nga mahimo nimog negosyo ug basin diara ta ba dato ba kinsay mo ban diha mangita tag problema. Peace out yo.